Hello, what's up mga gala? Another video na sa inyo ay klaro pero mga tagog kalingaw og entertainment sa inyo. Siyempre ihatod gyapon kaniyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy ang mupapas muagtang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dughan. Another video na siya nasad mo ay klaro pero ito ko tayo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy upapasubod tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. For today's vlog mga gala no kay I'm very lipay kay ko nga karon sa atong vlog karon mga gala kay naay something nga naabot sa to as a gift and dugay jud nato kining gipangandoy sad kay need sad kayo to gamit. So karon kay we're going to unbox my new Y11 Vivo Y11 2019. So kani si Vivo Y11 may gala kay naabot ni siya sa Pilipinas October 25, 2019. Then also ato sa gi-unbox karon may gala kay nag-order sad ta sa Shopee o niya kanang jelly case or shockproof case para sa in case if matagak ato ang phone kanang safe gyapon siya. Ni order gi ko daan kay bisan o kanang wala ni siya pakapin. So anyway ato na ni siyang i-unbox kay mo na atong topic biya karon. Okay? Ano na siya kasugdan mga igalaw? So si Vivo Y11 has a 5,000 milliamperes na siya ay 5,000 milliamperes nga battery mga higala. So according lang sa akong gi-research ganiha na ang Vivo Y11 nga may gala kay dugay kuno ni siya ma-lowbat kay especially na siya 5,000 milliamperes nga battery. Ang uban niingon nga almost 2 days or 3 days usa siya mahurot. Wow, that was very ambot lang. So si Vivo Y11 may gala na siya 3 GB RAM and 32 GB ROM. So na siya 6.35 inches hollow full view display. Wow, dako siya, good for movie watching like sama dako hilig kay mag YouTube mga igala. So sakto kay siya nako, fit in kay siya nako mga igala kay good for mag-watch ka og video baron and good for gaming kay dako siya og full screen view display. Ay dual camera am sa patong gihuwat mga igala ato na ni siyang ability gyud. So ang unbox mga igala no kay baga jud siya. Just like sa uban sad nga phone kay baga jud siya og kanang box para sa safety sa gold kaayo nga suod ani mga igala. So ato ni siyang uban. Yes, dara. So ako lang sang gi-insert diri mga igala no kay gi-ukab naman ni siya dito sa store kay para sad sa kanang testing niya. So include na sa diri. So napalit ako siya kay budget phone friendly kaayo ang Vivo Y11 2019 may gala no kay na siya 5,999 for 6,000 pesos na nakay Vivo Y11 with 5,000 milliamperes nga battery and good for gaming kayo siya may gala kay 3 GB RAM and 32 GB ROM. So budget friendly kayo si Vivo Y11. Include na niya ang iyahang charger, warranty card, replacement defect na sa resibo kay in case if nakireklamo sa imong phone may gala pwede nimo present si resibo. Then next we have this one kani si box. So ato ding tan-awon og na unsay suot ani nga box. So, igabli na to may gala sa box kay na siya ay Vivo important information and warranty card. Siguro mo ni imong i-present in case nakireklamo or imong pailisan si Vivo Y11 or na siya defect. Then next na siya quick guide si Vivo Y11 pero di man na siya basahon mga higala. So gingon diri product technical specification ni Vivo Y11 may gala, product name mobile phone, na siya product model nga Vivo 1906 and camera phone nga sa front na siya 8 megapixels and sa rear na siya 13 megapixels plus 2 megapixels kay duha man ni ka rear camera
si Vivo Y11 may gala with the battery of 5,000 milliamperes, dimension of 159.43 by 79.77 by 8.92 mm. Then, ang iyang screen may gala, nasa 16.15 cm or 6.35, 1,544 by 720. So, ang optimum operating temperature niya may gala is 0 degrees Celsius to 35 degrees Celsius. Sa box may gala kay nadira ang iyang jelly case. Yes, importante kaayo. First time sa akong phone nga napalit may gala no nga nasa pack-upin nga jelly case sad kaya siguro para ni maprotektahan ang kahamis o kanindot ni Vivo Y11. Pinaka-importante o taguoy dyan ninyo may gala kay kasagaran mo dyan niya mawa sa tuwa kay mo na mo abli sa ganghaan. So next sa box may gala no kay nanadyo diri ang unit. Dahil ato siyang ablihan. Wow! Light and bugat-bugat siya kay dako man siya nga phone. So gibalik jud ni siya. Wow. Wow, siga din siya mahigala. Then ato ni siyang ablihan. Fresh from the farm pag ni siya mahigala. Kay ako lang ni siyang gibalik kay gitestingan naman ni dito sa shop. Wow. So we have this Vivo Y11 unit mga higala no. Then ang iyang luyo kay very attractive kaayo nga design nawa. Mura siya reflector. Nindot kay siya og color may gala. So ang color ani may gala kay blue or the mineral blue. Nawa. Nice kayo din sa back view niya may gala makita nimo ang iyahang fingerprint scanner, then the AI camera di 13 megapixels plus 2 megapixels sa ubos. AI camera din LED flash sa Vivo Y11. So dara taga ta mog view ana ron nindot kay siya mayala no. Dili jud ka magmahay sa imong 6,000 pesos nga gipalit kang Vivo Y11 kay sa luyo niya may gala nindot kay siya display murag na siya pattern para ma-reflect diya dayon ang light. Wow, nindot kay siya may gala. Sa camera ato siyang i-test sad si camera may gala no. Then ato siyang i-test. So mo ni ang video may gala no nga akong gi-take sa atong new Vivo Y11. So tin-aw kay siya camera may gala, good for vlogging. So sa mga vloggers na to diha nindot siya, budget friendly kayo si Vivo Y11 nga gamiton nimo as vlogging camera. Then ato sang suwayan may gala no ang back view ani ni Vivo Y11 sa back cam niya. So this is the camera sa back view ni Vivo Y11. So nindot mas siya sa luyo may gala kay according sa specification nga nani siya 13 megapixels plus 2 megapixels sa ubos. So tin-out jud siya. Si Vivo Y11 may gala no nindot kay siyang mga features sa iyang camera na sa slow mo, good for vlogging kay may gala kay tin-out kayo iyang front view labi na sa mga beginners nga vlog na need jud sila og kanang equipment nga tin-out sad para sa more viewers to come and more subscribers to come. New jelly case kay grabe jud ka gold ang iyang design sa luyo mga higala. Reflector nindot kaayo, elegant kayo, attractive kaayo sa imong mga mata labi na sa iyang color nga mineral blue. So ato lang sa taon nga jelly case ato sa ni siyang i-unbox mahigala kay kuay dako kay siya plastic nga gamay kay suod mo ra na suod niya mga higala nganong inani man so mo siguro ni nang pamahal niya. So napalit ko ni si jelly case or the shockproof case, clear shockproof case mahigala sa 103 dana na sa shipping. Then ang iyang price ani kay murag 50% rasad ani sa 103 or nani siya sa 85 or 50 kapin. So ato na siyang ablihan. So diba ang pinakagamay nga sud sa ato ang plastic kaperting dako ang mga higala. So sakto kay siya pagka plastic. Hindi gini siya makawat. Then sa sud, wow.
So nag-expect ko mga higala no nga si shockproof case kay na siya'y budlot diri sa kilid or katong murag corner diri nga dako pero kani kay murag wala man. So si focus case ang iyang kanang brand name for Vivo Y11 2018 made in China gyapon. Dapat na siyang ablihan. Wow. Nice and good looking, elegant, clear Vivo Y11 shockproof case. So mas lighter siya sa katong usa nga pakapin jud ni Vivo Y11 mga higala. Tara. So ato ni siyang suwayan og taod. Pare-pareha ra jud sila design. Oh my god. So that was our review for this vlog mga higala no sa atong Vivo Y11 and sa ato ang shockproof case or the focus case para sa atong Vivo Y11. So next vlog mga higala no atangin ninyo ang atong comparison ani to other phone, other budget phone nga dili sad mo exceed sa 6,000 to 7,000 pesos nga price. Then ato sa ning i-versus or ato i-comparison si Vivo Y11 sa lain nga brand nga phone nga nasa 3GB or 4GB nga ROM or higher gigabyte nga RAM. So that was our vlog for today. As again, this is B-Boy Bugoy di gyapon may gala ang mupapasumagtang sa kasakit sa tagsa ninyo kamalugan. So if bago pa ni ani nga vlog may gala, don't forget to subscribe. Then click the notification bell below para ma-update mo sa mga bagong videos nga maabot pa sama ani nga matag og kalingaw, entertainment og knowledge sa inyo. As again, this is B-Boy Bugoy ang mupapasumagtang sa kasakit lagi sa tagsa ninyo kamalugan. Salamat sa pagtanaw. Bye bye.